Nagpuyo magud mo sa lugar nga komportable ra kayo, mao nang dili gid mo kasabot. Unsaon man ako pag-practice anang imong giingon nga gratitude kung lisod jud akong sitwasyon pud. Di magud mo mohunong sa sigig kumpara ana inyong kaugalingon sa mas layo pag naabtan ninyo. Without considering nga imo unta tong gikumpara imong kaugalingon sa mga taong mas less fortunate. Dili para laiton ang mga less fortunate, kung dili para mapasalamatan nimo ang tanang naa ka, kay dili tanang tao na ay makaon karong gabi. Dili tanang tao na ay pagkaon perme. So ay ganigtan-aw ang ilawom sa tulay. Naa sila didto nagpuyo ug unta nasabtan nimo. Lingi-lingi ragud kas kalsada, naa sila daplin sa daan, didto nimo masabtan ilang kahimtang. Nagpuyo magud mo sa lugar nga komportable ra kayo, mao nang dili gid mo kasabot. You will never understand. Dili tanang butang makita sa taas. Usahay kinahanglan ka mo tan-aw sa ubos para makasabot.